Hello, good evening. Alam mo nyo guys, ay magbisaya lang day ko guys, oy kay kumanday ko sa Manila. Abin nyo guys, ikan ko sa gawas ba na istorya mi kay na silingan nga na hospital dito. Nya istorya mi nga kani matigwang na ta, di gyud malikayan nga magsakita so magamping gyud ta. Usa pa namang gutoy na istoryahan namo nga gikan gi kumatos niya nabuhi siya ingon siya nako nga naglupad-lupad gud daw kuno siya sa taas nanakop kuno siya eroplano ang buton sa katinuod no niya ang akong nakuanan ang akong na na learn nga lesson adto nga tinuod man o dili ang isulti mentras tanto nga buhi pa ta magtanom ta og maayo sa atong isig katawo. So kung labi na karon nga Lent na mahal nga adlaw nga ilansang na pod si Kristo dili gyud ingon nga aktual kundi memory na lang ang atong gihandom ani sa iyahang pagpasakit nato. So ang atong kinahanglan buhaton nga maghinay-hinay na sad ta og ingon nga pasaylo ako kung kinsa manggaling ang nakasala, no? So kung naay nasad-an o mangayog pasaylo, kung maoy nakasala o syempre magsuri gyud no. O sorry diha, sorry sa tubangan, sorry sa kilid, sorry sa ibabaw, sorry sa likod. So ingana na. Di man ingon nga easy to say sorry kay kaning pag-ingog sorry dali ra man kay nino. Kung di gikan gyud sa kinailadman sa kasing-kasing. So kinasing-kasing ang pagpangayo og pasaylo kay karong panahon na daghan kaayong katalagman ang nahitabo sa kalibutan. Una sa California og tuniaging adlaw ang Thailand. So kana nagmatuod nga kita nga mga Kristiyanos og di man Kristiyanos gikinahanglan gyud ang pag-usab sa usag-usa. So dili man perpekto ang akong gisulti kay usa man sapos makasasala no. Tao baya ta sapagkat ako ay tao lamang ada. Okay, so atong ipadayon atong istorya guys. Kay kining istorya di naman ay binata gud, di naman gud ko bata. Tigos naman gud ko. So akong ipang istorya mao na sad ang pangtigulang. Pero sa mga batan-on pod nga panangnit na himong brat sa mga ginikanan, mao karon ang panahon nga kita mag-usab nga atong isulti sa atong inahan ug amahan nga pa